Mga Panultihon, Kapitulo 29. Kung magpabilin kang gahig ulo, bisag makapila kanabadlunga, mabot ang higayon nga ikaw mapukan ug dili na gayud makabangon. Kung matarong ang nangulo, magmalipayon ang mga tawo, apan kung dautan ang namunuan, magantos ang katawhan. Kung gimahal mo ang kaalam, ikapasigarbo ka sa imong amahan, apan pag-usik-usik lamang ang pagpakiguban sa mga babaeng nagbaligya sa iyang dungog. Kung ang hari nagmahal sa hustisya, malig-on ang nasod, apan kung pakisapi siya, maalaot ang iyang nasod. Ulo-uluhi ang imong mga higala ug sama kara sa naglitag sa imong kaugalingon. Ang mga tawong dautan malitag sa ilang mga sala, apan ang matarong magmalipayon ug dili maulipon. Ang maayong tawo magamping sa katungod sa mga kabus, apan wala kinibili alang sa mga dautan. Ang mga tawong dili motahod sa katungod sa uban, makahaling og kasamok sa tibuok syudad, apan ang mga maalamon maghatag niini og kalinaw. Kung ang tawong maalamon makiglalis sa usa ka buang-buang, mukatawa lamang ang buang-buang og manampalas og dili na mahilom. Dumtan sa mga mamumuno ang tawong dili limbungan, apan panalipdan siya sa mga matarong. Ang buang-buang dili makapugong sa iyang kasuko, apan ang tawong but-an mapailobon og makapugong niini. Kung ang pangulo magtagad sa mga bakak nga taho, mahimong bakakon ang tanan niyang mga opisyal. Ang kabos ug ang nagdaog-daog kaniya managsama nga gihatagan sa Ginoo og mga mata. Kung ang usa ka hari maghatag og kaangayan sa mga kabos, maghari siyag dugay. Ang pagbadlong ug ang pagpanton makaayo sa kabataan. Kung pinatuyangan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Kung tawong dautan ang anaa sa gahom, mudagsang ang pagpakasala, apan ang mga matarong makasaksi sa ilang pagkapukan. Pantuna ang imong anak og ikapasigarbo mo siya sa kanunay, kay dili gayud siya magbuhat sa butang nga makaulaw kanimo. Ang nasod nga dili giniyahan sa Dios, dili matigayon, apan bulahan kadtong nagtuman sa balaod sa Dios. Dili mo mapanton ang sulugoon, pinaagi lamang sa sulti. Makasabot siya sa imong gisulti, apan dili kaniya pamation. Mas may paglaom pa ang buang-buang kaysa tawong magpatakalag sulti. Hatagi sa tanan niyang pangayoon ang imong sulugoon, sukad sa iyang pagkabata, ug sa kaulahian panag-iyaho niya ang tanan nga imuha. Ang tawong dali rang masuko, makahaling sa daghang kasamok ug kasaypanan. Ang garbo makapukan sa tawo, apan ang mapaubsanon tahuron. Ang kauban sa kawatan sa pagpangawat magdaot sa iyang kaugalingong kinabuhi, manumpa siya nga mosaksi, apan dili makatug-an sa kamatuoran. Kahadluki ang tawo og maalaot ka, saligi ang Ginoo ug mabulahan ka. Ang tanan
buot mo pahimuot sa Pangulo, apan sa Ginoo ka lamang makaangkon sa hustisya. Ang matarong nagdumot sa mga dautan, ug ang mga dautan nagdumot usab sa mga matarong.